Niabot og 102 ka mga panimay ang naugdaw sa usa-usab ang partially damaged sa nadumong sunog sa sitio Atisan, Barangay Kansuhong, Dakbayan sa Talisay kagahapon. Alang sa dugang detalye ng live report ni Femari Dumabok. Fem. Lan tungod sa gidaghanon sa mga nabiktima sa sunog sa Barangay Kansuhong, Talisay City, hinungdan nga duha ka mga evacuation centers ang gitagana sa barangay ang usa diha sa ilang covered court ug ang ikaduha ang pipila ka mga classroom sa Borromeo Brothers Elementary School. Dinhi pa lang sa Kansuhong covered court na puno-puno na sa gipayluna nga mga modular tent alang sa 70 kapin ka mga pamilyahan. Samtang laing kapin sa 30 gipaymutang sa eskwelahan. Lakip sa mipuyo sa covered court ang pamilya ni Konsehal Roy Romares. Kansang panimay usa sa naugdaw. Nahimong emosyonal ang konsehal dihang misaysay kun unsa kasakit ang iyang gibati dihang gasudong sa ilang panimay ug tindahan. Nga ginay-hinaya naglamoy sa kayo. Wala naman ko katabang kay perti na maging dakwas kayo. Di man ko pwede po mo sulo dito kay init. Oh, grabe. Mura naging pirno. Sa talaan sa Barangay Social Welfare Office, mabot sa 103 ka mga panimay, diin nagpuyo ang 125 ka mga pamilya ang naugdaw. Musumada sa 491 ka individual ang apektado. Matod sa Barangay Social Worker Office nga posibleng musaka pa gidaghanon sa ihap sa mga nasunugan, kay ubang mga biktima mitipon man dayon sa ilang mga kabanay. Samtang uban, labi na ang mga lalaki nagpabilin ra sa dapit sa nasunugan aron manghipo sa unsa may kapaymuslan nga mabaligya pa. Hinuon mato ni Kapitan Vic Oberes nga di na kinahanglang mo deklarar pa ang barangay og state of calamity kay ang tanang panginahanglang sama sa pagkaruguban panilang panginahanglan giabaga naman sa kagamhanan sa dakbayan sa Talisay. Magya pa na itong buhaton sa unang panahon doon nga. Buhata ko gayod ang mayor, si gobernador, barangay, buhatag. Ngayon itong mayor nga siya mo facilitate pag storya sa tagya sa yuta nga kung mahimo mabayaran na lang sa gobyerno. Gigamit sa ubos, pero sa ibabaw naglasig yun sila. O, kay happy na like exam. May mga medical staff usab sa Rural Health Unit nga miatiman sa panglawas sa mga biktima. Ilabi na ang mga maintenance. Ang atong na-document, duha ra ka buok nga napaso, nga minor yung mga burns. And the rest ato lang ipanghatagan sa ilang mga maintenance nga nga sunog. So atong gitagaan sila og maintenance sa replacement. Usual high blood ug diabetes, ma'am. Sa kakusog sa sunog, wala nila makuha ilang tambal. Samtamitan nag-usab ang IBP Cebu Chapter og libre sa pagpahimog affidavit of law sa mga biktima sa sunog. Ilabi na sa importante mga dokumento o mga identification cards o uban pang mga kabtangan nga nasunog. Karong adlaw ta nya ug kisa pay wala naka-appeal karon, pwede ra moduol sa among mga private nga opisina ato gyapong i-accommodate. Samtang sa pagduaw sa mga nasunugan ganihang buntag, gipaybaw ni Mayor Samsam Gulyas uban na sa konseho nga makiginabi siya sa tag-iya sa luna aron pananghiran nga tugutan sila nga makapatukod og balik sa ilang mga panimay ang mga nasunugan. Magstorya lang sa mi, di wa pa ko'y maingon karon pero magstorya pa mi sa lot owner amoy patawag. Naa naman tay local housing office. Importante man gud kumusugot lang siya nagamiton siya socialized housing. Kami naman ang mag-technical assistance sa mga surveyor, matabangan pa namo siya na mahusay ang sitwasyon sa yuta. Mipasalig usab ang mayor ug ang konseho nga makaapod-apod og financial assistance sa mga biktima sa sunog karong Biyernes. Lakip na niini ang financial assistance nga gikan sa 1st District ni Kongresista Ria Gulyas. Lana na ama ng mga pasiunang tabang nga gikan sa gobyerno, panpadayon nilang panawagan alang sa dugang tabang sama na lang sa mga pagkaon, tubig, hygiene kit ug uban pa ilabi na nga posibleng madugay-dugayan pa sa pagpatukod og balik sa ilang mga panimay ang mga nasunugan. Lan? Okay, daghang salamat, Femari Dumabok.